Good morning to all members of PLBC and also to our parents of PLLC and to all our friends out there who are watching this live service today. Today is April 19, 2020. 1 month now that we have not come to church together to worship Him. Yet, we still thank God that He has provided the means and the wisdom so that we can continue to share and teach His Word, especially during Sunday. I hope you will find more of His blessings as we study together this morning. And thanks for your prayer for the church need. Thank you also for those who have sent their material support. God will bless you more. But before we are going to hear the message this morning, let us listen to the song. The song that will help us to know more and to understand who God is. We will listen to the song, The Solid Rock. Sa gahom sa balang Espiritu Santo na kami makapato ni anang kaalam sa pagsabot sa mensahe na imong gusto ipaabot nganhi kanamo gikan diyon sa imong mga pulong. Dihugi ang imong alagad na mag-share ni ini nga mensahe na ang tanan na makadungog makapaminaw ni ini nga mensahe gikan sa imong pulong mapanalaminan. Nagapadayon kami pagampo sa tagsa-tagsa nga naa naga atubang sa mga kalisdanan ni ini nga among panahon. Daghan kanamo ang na nagmagulano tungod ni ini nga mga panghitabo. Apan nagapasalamat kami nga ang among comfort nagagikan man sa imong mga pulong. Mga tagay kami kay gayunan to listen to you that we shall be encouraged again. That we will face the circumstances with strength, with courage, and of course, pinaagi sa imong grasya. Tanalangin ni kining due time na panahon sa among pagpamalandong ng tanan ng mga kaigsunan namo na makabimog ni inyong mensahe. Padasi kung makabaton sila o talagsaon na kalipay, labi na yun sa kinaiya ng among pagkatanaong karon. Kinaiya na mahimong magpadaya ang pagkamakaigubon taliwa sa kalisdanan. Thank you, Lord, for what you are going to do and for what you are going to manifest to us. Coming from your words, for this is our prayer with much praises and thanksgiving in our hearts. Amen. Let us study together the scripture that we are going to
to share this morning. Let us listen to what the Lord is going to teach us in His Word. And of course, through the power of the Holy Spirit. God is concerned with what we do, what we say, and what we think. However, what we do, say, and think is all the result of the kind of attitude that characterizes our minds. The book of Philippians that we are about to study is filled with exhortations, mga pagpanudlo, mga panambagon. Of course, nagkakikan kang San Pablo na iya kining isulat ngadto sa taga Pilipos ng mga Kristohanon. Ang iyang mensahe kang gusto niya ipabot mao ang pagbaton ug maayo nga kinaiya taliwala sa daghan ng mga pagsulay. In chapter 1, he talks about his own attitude of desiring to magnify Christ, whether by life or by death. Magani kanunay nato i-quote ang Philippians 1:21. Kana kasinatian ni San Pablo sa diyang mingon siya, "For to me to live is Christ, and to die is gain." And in chapter 2, he encourages the brethren to have the mind or the attitude in them that was in Christ. We all experience trials, di ba? Itang tanan yun, walang exempted karon. Nag-aatubang kita o mga pagsulay, mga problema, mga kalisdanan. O nang tuo ko nga niining mga kalisdanan, dunay mga kaygayunan nga mahimo kining maka hatag kanato og mga kinaiya nga dili na magmalipayon. Wala may dautan kung kita magmahulanon o dili kita malipayon tungod kay kinaiya na sa atong tawhan nga lawas, labi na gyud sa atong sitwasyon. Apan ang Kristohanon, sumala sa atong pagkatunan karon, in the midst of difficult times and problems and trials, we can still rejoice even when we are sad. Remember, Paul had said, rejoice always. Apan unsaon man nato, posible ba kini nga kita mag kalipay o magmalipayon taliwala sa mga problema? Unsaon nato pagbaton ni ini nga pagpanudlo ni San Pablo? Kinahanglan maglipay kita. Sa iyang sinulat, nagasulti siya na count it all joy when ye fall into diverse temptation. Murag ironic kayo kining kulong, ang dili nato gusto, mao'y gusto, ipahimo ka nato. Apan mao ka na ang kulong sa Dios. Naisipo nato, nakalipay, bisa na kita sa mga kalisdanan, tungod kay kini nagadala o kaayuhan, na mahimo kitang maka-persevere, no? Maka-padayon pag kinabuhi, nga ang ngalan sa atong Ginoo matagaan o buong himaya. Sa atong nga text diha sa Philippians chapter 4, ako sundan gikan sa versikulo 1 ngadto sa verse 9. Ug ato kining pagatun-an karon sa atong pagtuon sa iyang pulong. Nagayon ang pulong sa Ginoo, busa mga minahal o hinandong kong kaigsuunan, kalipay o garbo ko, paglipon ka mo diha sa Ginoo. Judea o Sintiki, pag sinabtanay ka mo, ingon nga mga magsuon diha
sa Ginoo. O ikaw sa tinuod akong kauban, tabangi kining mga kababayenan, kay naghago sila pag-ayo uban kanako sa pagsangyaw sa Ebanghelyo, uban ni Clemente o sa tanan kong katabang kansang mga ngalan na sulat sa abasahon sa kinabuhi. Paglipay ka mo, kanunay diha sa Ginoo. Sublion ko, paglipay ka mo, sublion ko, Panginoon, paglipay ka mo. Ipakita sa tanan ang malungo ninyong kinaiya. Hapit na mubalik ang atong Ginoo. Ayaw ka mo kabalaka sa bisan unsa kundili pangayua sa Dios ang inyong gikinahanglan uban ang pagpasalamat sa tanan ninyong pag-ampo. O ang kalinaw sa Dios na dili matugkad sa tao, manalipod sa inyong kasing-kasing o una-una diha sa inyong pagkahiusa kang Kristo. Sa katapusan, mga igsoon, puna ang inyong hunahuna sa mga butang nga maayo ug angayang daigon, sa mga butang nga matuod, ligdong, matarong, putli, matahong ug halangdon. Katapusang bersikulo, ipakita sa buhat ang inyong nakatunan na dawat, nadunggan o nakita diri kanako. O ang Diyos na magahatang kadato sa kalinaw, magauban kaninyo. Ang Diyos magapanalangin sa iyang mga pulong na atong ibasa karon. Naibalo kita nga ang nagsulat ni ini mao si San Pablo. Kung iya kining gisulat sa mga tumuluo nga naa sa Pilipos. Kung niatong panahon sa iyong pagsulat, nahibalo kita sa context sa atong ibasa na naa sila nagatubang og mga problema. Problema sa gawas sa church, problema within the church. Ug mao kini ang mensahe nga gusto ipabot ni San Pablo ngadto kanila. So ang atong theme, Paul's teaching and life example of the right attitude in times of problem. So San Pablo nagatudlo o napadayag sa iyang kinabuhi ingon nga ehemplo ang maayo nga kinaiya panahon sa kalisdanan. So ang unang bahin sa atong isgutan karong panahon na ni atong sharing, his teaching for them to rejoice. Mao kana ang iyang una nga gihatag diha sa versikulo 5. Nagaingon siya, "Rejoice in the Lord always. And again I will say, rejoice." He made an appeal to specific people in the church for them to help resolve the present conditions they have. Paul turns to the church and urges them to rejoice in the Lord always. And again, I say, rejoice. Doon ay isa ka tao nagsulat, ang ingatan si Greg Haber, ingon siya, "You can't give what you don't have." Dili ka makahatag og mga butang kun wala ka niini. Tinuod man na. Dili gyud nato madasig ang atong mga kaubanan diha sa pagpangalagad, mga tumuluo, kun kita mismo dili kita kabato ni anong talagsaon na kalipay nga nagakikan lamang sa atong Ginoo. Si San Pablo, ang iyang unang nakita na nakahatag kaniyang kalipay, mao ang iyang relasyon,
relationship with the Lord and the ministry that God has given him. Mao gyud na inanglan klaro gyud nga ang matag usa kanato kay walugyud kita nga naa gyud kitay personal relationship with the Lord. Uguman kita makabato ni anang relasyon, ang Ginoo will expand nga iya kitang gamiton alang sa iya nga buhaton. He has made him to rejoice in the Lord. Mao kini ang nakapakalipay kaniya. Ug tungod niini, naa siya'y authority. He could teach the church to rejoice always. Why? Because he himself has experienced that. He regarded this as the work of the Holy Spirit. Dili kini sa iyang kaugalingon lamang, apan nagtuo siya nga pinag-agi sa gahom sa balang Espiritu Santo. Mao nga makabalog siya nga dunay kalipay bisan taliwa sa mga kalisdanan o mga pag-antos. Sumala sa Pilipos kapitulo 2 bersikulo 1, nagsulti si San Pablo. Ingon niya, "Therefore, if you have any encouragement from being united with Christ, if any comfort from His love, if any common sharing in the Spirit, if any tenderness and compassion," mao na iyang isulti. So, versikulo 2, nagingon siya, "Then, make my joy complete by being like-minded, having the same love, being one in spirit and of one mind, the fact that joy was evident in his life." Nindot yun, no? Kay ang nagatudlo ug nagapanudlo ug nagadasig siya mismo nakabaton ni ining kalipay nagikan sa Dios taliwala sa daghan ng mga pangsulay. Paul says that in all his prayers for the Philippians, he always prays with joy. Iyang gipaabot ngadto sa taga-Pilipos nga kon magdangop siya sa Ginoo, magampo siya para sa mga Kristohanon nga naa sa Pilipos, nagaampo siya nga dunay kalipay. In other words, it is his joy to pray for them. Dili burden ang prayer. Prayer for the Christian or for the leaders is to be enjoyed. Why? Because we know that prayer is the source of our strength. He also considers the Philippians to be his joy. Kung makita niya ang mga Kristohanon na naa sa Pilipos, iya ka nang iisip na kalipay niya. When he thought of his friends in the church at Philippi, kanang luna kay mga tao na higala, mga tao na nasulpian nimo sa maayong balita, na nagauswag ang ilang pagkinabuhi niya sa Espirituhanon, kana makadugang o kadasig o kalipay niya sa pagpangalaga. Paul rejoiced and was joyful at the thought of the advancement of the gospel. Dili lamang siya nalipay na nakakita na dunay mga Kristohanon na naa sa iglesia, apan ang iyang nakita nga ang pag-expand sa maayong balita, daghang mga tao nga nakadungog sa mensahe, mausab ka na ang nakahatag kaniyang kalipay. Kalipay yun nato na mag-share. Paul's joy increased as the gospel deepened its roots in the experience of the Philippian Christians. He rejoiced at the hope of their spiritual development and progress, especially in terms of their commitment to Christ. Paul also rejoiced over the gift the Philippians had sent him. Daghan kaayong mga butang nga pasalamatan gyud ni San Pablo. Nabisa naa siya sa kalisdanan, tubang sa mga persecution, yet he is happy to see people who have been saved
people who are growing in their faith, and people who are voluntarily giving their gifts to Him. And that is the result of good attitude that is in Christ. Sa verse 5, nagsulti siya din na, let your gentleness be known to all men. Paul continues his teaching with a command to be gentle with other people. Doon na siya isulat ng tukang Titus, Titus 3:2, kung nakingon si Paul, he wants all people in the church to be gentle and not contentious, being considerate toward all men and not to malign anyone. Maugid ka na ang prayer sa mga alaga sa ginuusap ang San Pablo. Nga kung mahimo lang ang tanan ng mga tao na naa sa iglesia, di kinahanglan na magkinabuhi sila ng dunay pailo, dunay pagtagad, o dili nila tagaag kay gayunan ang mga dili pagsinabtanay, kung dili ang matagusa, kinahanglan i-exercise nila ang paghigugma sa usa-usa. Si James, iya kining itawag na usa ka virtue, maayong pamatasan. Gentleness as related to the wisdom which comes from God. Niini nga kinaiya, giisip ni Santiago, na dili inibuhat sa tao. It is God who is giving us that kind of attitude, of course, through the power of the Holy Spirit. In James 3 verse 17, it says there, but the wisdom that comes from heaven is first of all pure. Wala gyoy sagol nga butang, nga dili maayo. And then, peace-loving. Ang iyang yung iuna-una, kanunay ang kalinaw. Considerate, submissive, full of mercy and good fruit, not impartial. It should be sincere. Mauna ang isulat ni James. Believers in our time, of course, during that time, they were encouraged to do so, but during our time, we are encouraged to be gentle to all men. Kining pulong na being gentle is the willingness to yield one's personal rights and to show consideration and gentleness to others. Kung pasabot, dili lamang kita nagtan-aw sa atong kaugalingon. Dili kita selfish. Apan nagatan-aw kita, nagatagad kita sa uban ng mga tao, labi na gyud ang mga kaubanan nato na naa sa iglesia. It is easy to display this quality towards some person. Sayon lang kininarimuhon para sa mga tao na doon nato, sa mga tao na tingali makabalos ka nato kung doon natin mo umayon nila. Apan si San Pablo, nag-iun, na dili kini limitado para lang ni Ana. Dapat ang tanan nga kaayuhan o pagtagad ato ipaabot ngadto sa tanan nga mga tao. Pwede sa tibuok iglesia o ngadto sa mga tao nga higala nato gawas sa iglesia o tingali sa mga tao nga dili tumuloo. We still have to do that because our aim, ang atong katuyuan nga mao nga pinaagi sa atong pagbuhat kung maayo ngadto kanila, makita nila kung kinsa ang Dios na atong ilagaran sa ato ng kinabuhi. Likayan lang nato din ha ang pag-compromise. We have to remain strong in the truth. Kaya ang kamatuuran, maghahatag yung kinikayunan na ang tao na makalungog sa kamatuuran, mag-aabot kanila ang kausaban. Ikaduhang bahin sa pagpanudlo ni San Pablo is
His teaching for them to pray. Dili lamang rejoicing in times of difficult times. But Paul is telling them, if you are undergoing such difficult times, you can rejoice, but you can also pray. Why? Why do they need prayer? In verse 6 and 7 of chapter 4 sa Philippians, nagaingon na, be anxious for nothing, but in everything, by prayer and supplication, with thanksgiving, let your request be made known to God. And in verse 7 says, and the peace of God, which surpasses all understanding, will guard your hearts and minds through Christ Jesus. Paul exhorts them not to worry. Kita ka karon sa atong panahon, sa may atong kahipon, sa may atong pangnauna, nabatay mga kahangawa, kabalaka, mga gitanaw na lisod. O kung kita kanunay maguna-una niini, mao kini hinungdan nga wala nay kaygayonan ang pulong sa Ginoo nga mo sulod sa atong nauna o kasing-kasing, because we are occupied with those things na puno ang atong nauna sa paglaka. Apan wala kay laing kaadtuan, labi na yun din yung atong nga panahon. We cannot, wala kay kasandika na ito. Wala kay makaingon na ako strong, ako naani ning mga butanga. Tanan ng mga tao diri sa Pilipinas o sa laing nasod, wala kay laing kadampan gawas lamang sa atong Ginoo. Ang Ginoo lamang ang makatabang. Dili ang mga kabalaka. Ang taga Pilipos, disultihan o itudluan sila ni San Pablo. Philippians, to worry and anxious and concerned about their lives. And this is probably ang nakita ni Paul during that time, that many of them dwell in the problems rather than praising the Lord, rather than making God be known in their lives. Pero dito sa atong ibasa kanina, doon ay specific nga problema nga kita nato din eh. Kanyang ginatawag na tension of some members in the community. Of course, ang ilang ginatubang nga kalisdanan niya itong panahon, gikan sa mga friends nila nga dili uyon sa ilang mga pagkinabuhi upan sa Ginoo, tingali doon ay mga pagsakit, paglutos, o tingali gikan sa mga false teachers, tingali nagahimo ang mga false teachers o nag-introduce o mga butang na dili makaatag kanila o kalipay. Apan dinhi sa atong text diha sa versikulo 2 o 3, kung inyong tanawon, ingon sa San Pablo, I beseech Euodias and I beseech Syntyche that they be of the same mind in the Lord. Euodia and Syntyche, mga kababayanan sila nga naa sa iglesia. Kung nakita nato din sa versikulo 2, o sila'y hinungdan nga dunay mga contentions, mga dili pagsinabtanay, kay posible sila dunay mga butang na dili nila nasabtan sa usa-usa, o niabot kanila ang panagbingkil, quarreling in the church. Murag lalong na kini nga problema, no? Gikan sa kababayanan. I hope na ang I do not know, ano man sila yun, no? Pero pasalamat kita na ang Ginoo nagapadlong ka na ito, pinaagi sa iya pakapulong. Iyon ni San Pablo, instead of taking sides or trying to solve their problems,
Ingon isang pagnanuman nga dili kamo makauyon nga magbaton ni anang the same mind in the Lord. Tinuod man gyud na kung atong ipairal ang atong pabalingong prinsipyo, di ito na makahiusa. Magkahiusa lang kita kung ang atong prinsipyo atong itugyan diha sa atong Ginoo. Mao nang ingon ni San Pablo, be of the same mind in the Lord. In other words, if we will allow the Lord Jesus Christ to become Lord of our lives, imong Dios ug akong Dios, dan dili gyud kita makaabot ni anang dili pag sinabtanay, because the Spirit, the Holy Spirit, is in you as in me. Kana siya magahiusa kanato ni anang mga butang para sa kaymayaan sa atong buhi ng Dios. To be of the same mind in the Lord, whether that is the dispute was about Judea or Syntyche or any other. Ingon ni San Pablo din na, kinahanglan kamu magkahiusa sa usa lamang kahuna-huna nga nagagikan sa atong Ginoo. In verse 3, nagpadayon siya, ingon niya, I treat thee also, through you fellow, help those women which labored with me in the gospel. Doon na siya'y gisultihan nga kauban niya sa buhat nga magtinabangay aron kini nga mga babae nga nagkabingkil mahimong mabalik ang maayo nilang relasyon, o tungod kay sila nakaayog katabang o mitabang sa buhaton. Labi na gyud sa San Pablo, nag-ingon siya, my fellow laborers whose names are in the book of life. So encouragement ka natong tanan na naa sa simbahan, mga membro sa iglesia, nga kitang tanan, instead of fighting against each other, let us join our hands together. Let us do the work of the Lord that the Lord has given to us, so that we will be able to expand the kingdom of God. We know that Christ is coming. Kini nga mga kalisdanan, daghan kayo nag-aisip niini nga preparatory kini sa pagbalik sa atong Ginoo. So, help us nga mahimo kitang magtambayayong sa atong kinabuhi, na dili na panahon nga kita magbingkil-bingkil or dili magsinagtanay. Idya-idya, dili magkaiusa kita diha sa usa ka tumong sa pagpakailap sa mensahe na diha sa maayong balita, dunay kagawasan o dunay paglaom o kinabuhi. Si Ginoong Jesus, dunay siya gitudlo sa mga tinunan na na-record sa Mark chapter 4, 18 to 19. Jesus warned against one who worried so much. Iyang gisultihan, gipainumduman katong mga tinun-an niya nga nagpuyog gyud diha sa kabalaka. He said that there are those people who choose to respond to the ups and downs of life with worry and so fail to respond to the word of God. Ingon niya, kining mga tao nga nagpuyog niining mga kabalaka sa kinabuhi matag-adlaw, kining mga tawhanan ni o mga tao mapakyas gyud, dili gyud nila madawat o dili gyud sila maka response ngadto sa pulong sa Ginoo. Ingon ni Ginoong Jesus, they are like seed sown among thorns. Sama sila sa binhi na nahulog dinha sa kasangpinitan. Mao kana ang bisulti ni Ginoong Jesus. When they allow worry and anxiety to control them, they can no longer hear the message of the good news of the kingdom.
There is always someone who cares sa inyong padiha sa pulong sa inyo. Doon ang gawin kanunay na nagataga. Able to do something about their life. Thus, worry is a problem endemic to the human race and that every believer is confronted with, maybe more than the others. Karon sa atong mga problema lang ito, dunay mga pamilya, dunay mga kaila na ito, na they were affected. Pasalamat kita na God has preserved us and protected us. He knows what's going on. Ang atong Ginoo kay balo siya kung unsay mga kahitabo. Tungod kay Dios siya may balo sa tanan. Jesus said, we are valuable to our Father. Kita may nagdanon kaayo, binilhon kita sa atong langit ng amahan. And He wants to provide what we need. Gusto niya tagbuon ang atong mga pagkinahanglan. Therefore, instead of worrying, Paul admonishes the church. He said, tell your request to God in your every prayer and petition with thanksgiving. Kinahanglan ato gyud isumbo, isulti ngadto sa atong langitnong amahan ang tadnan natong mga problema. Mahimo nato kini pinaagi sa atong pag-ampo ug gani inubanan sa atong pagpasalamat. Paul exhorts the Philippians not to worry about anything but every prayer and petition to tell the request to God. Jesus promises us that God always hears our prayers, and therefore He always answers. Natubag yun niya ang atong mga pag-ampo. Para sa atong kayuhan, prayer has a lot more to do with God ministering and changing us every day, and teaching us to have a positive attitude. How is our attitude now? I think this is a good time for us to check. The apostle gives the result of replacing worry and anxiety with prayer and thanksgiving. He said, and the peace of God that surpasses all understanding will guard your hearts and minds in Christ Jesus. It is God's peace He gives to us, will guard our hearts and minds in Christ Jesus. It reminds us to enjoy God's gift in Christ Jesus through our obedience to Him and submission to His authority. Ikatulo nga bahin sa atong mensahe karon nga buntag, Paul teaches them to think rightly. Si San Pablo nagtudlo sa mga believers, mga tumuluo ni adto nga panahon diha sa Pilipay, nga kinahanglan gamiton nila ang ilang mga maayong pangunauna. Mahimo lamang na makabaton ang tao o maayong na pangunauna kung ang kaalam sa Ginoo na kaniya. Kung sa iyang ginoo niya sa verse 8, ingon siya, finally, brothers and sisters, murag naghatag na siya o conclusion, no? Paghagit sa mga kaigsunan ng iyong whatever is true, whatever is worthy of respect, whatever is just, whatever is pure, whatever is commendable, if something is excellent or praiseworthy, think about these things. Praise the Lord. Diya sa versikulo 8, daghan kaayong mga batasan, gawi o kinaiya nga
mahimo nga mapadayag sa atong kinabuhi panahon niining atong mga kalisdanan ng giatubang. The need for the Philippians church was to stand firm. Kinahanglan makabarog lang yun sila. Ang kalisdanan ng atong giatubang, it's always there, no? On what was important and to let their non-Christian wherever they could to see Christ in their lives. That in this way, they could hold out the word of life. Paul reminded them that there is no way one can live up to these virtues without Christ. Dili gyud pwede nga kining mga kinaiya na atong nabasa sa verse 8. Dili gyud ni nato mabatunan, not unless we will allow Christ na mahimo natong Lord sa atong kinabuhi. Ginoo sa atong kinabuhi. Mao nga kun mag-ampo kita, Lord, ikaw gyud ang matuman. Sama sa giampo sa atong Ginoo dito sa Gethsemane, thy will be done. No? Iyang itugyan ang iyang kawaling nato sa iyang langit ng Ama. Ang pulong na respect is use of persons to indicate someone worthy of respect. Ang langit ng Amahan, ang ayan yun siya tahurun, ang ayan yun siya simbahon, o tagaan, o taas na respect. Apan din sa kalitan, doon na sa gingon na ang mga elders is also to be respected. Pero katong mga elders na nagabamuhat o nagabuhat sa mga butang na ang Ginoo na padayagya sa ilang kinabuhi. Mga tao nga naa sa pagdumala nga ang ngalan sa Ginoo maligtad. The word judge and who are upright or righteous, both in a Jewish sense of maintaining the law of God. Sa daan na tubon, kung kanunay ka nagatuman na sunod sa balaod sa Dios, pwede ka konsiderahan na maayo o matarong. Pero sa atong panahon, nahimo kitang matarong pinaagi lamang kang Jesus. Ang pulong na pure, it means pure or holy, and was a religious term, originally an attribute of the divinity and everything belonging to it. Kinahanglan pure. Christians are to be pure as well, that is free from sin. Madili gyud magkinabuhi sa sala. Ang Kristuhanon makasala. Apan ang Kristuhanon wala o dili gyud magapuyo diha sa sala. Ang pulong nga lovely is pleasing, agreeable, or lovely. Kanang dunay pagtagar o paghigugma nga mahimo niyang himuon para sa mga tao palibot kaniya. Magagawas kini nga kinaiya, kini nga virtue kung kita naa sa mga pagtinanglan. Whatever is commendable, it refers to that which is well-sounding, praiseworthy, attractive. Mao kini ang gisulti ni San Pablo. Ang praiseworthy, it means someone or something which is worthy of approval. The Philippians were to consider certain things in their culture that exemplified these virtues. Mao ka na ang itudlo ni San Pablo. Sayang mingon siya, finally, my brethren. These then are the excellent qualities that belong to the church. Mao gyud kini ang ipangita nga qualities or kinaiya sa mga tao na linawas. The apostle has this attitude
and wants his friends at Philippi to do the same. He asks them continuously to focus their minds on these things, to give full attention to the virtue, and so to reflect carefully upon them with an action. He asks them to think about such noble matters and put them into practice in their lives. Dili yung ego, kita makadungog, basa sa mga pulong sa Ginoo, makadungog sa pulong sa Ginoo, sa mga wali. Apan ang importante, may nundanong yun nga, ibutang yun nato kini, i-apply yun nato kini, nga makita sa atong inadlaw-adlaw na pagkinabuhi. Sa katapusan, he asked them to imitate his life. Nainunod kita ganiya nga ang atong tema is Paul's teaching and his life. Ang iyang pagpanudlo o ang iyang kinabuhi, nga dili lang siya ego nagtudlo, apan gipakita niya na sa iyang kinabuhi mahimo siyang kapanag-ingnan or ehemplo. It is not enough to teach. Mauna nga daghan magtutudlo karon, daghan magwawali, daghan mga pastors, mga Christian workers, they are good teachers. But look at some of their practices and their attitude and life. Is it in consonance to the teaching and preaching they have? Mga kaigsoonan, mawkin ang mainungdanon. Nindot na magtudlo o magwali sa pulong sa Ginoo. Apan nindot gyud nga makita ang atong ginatudlo o ginawali sa atong kinabuhi. Kaya ang atong kinabuhi maoy living testimony. Dili man tanang panahon ang mga tao makabasa sa pulong sa Ginoo. Dili man tanang panahon ang mga tao moadto sa simbahan aron maminaw sa pulong sa Dios. Apan ang mga tao makakita sa mga alagad sa Ginoo, they will be able to see Christ in their lives. Kita ng mga Kristohanon, as we continue to serve the Lord, unta ang atong kinabuhi, mapadayag si Ginoong Jesus. Kita mao ang kaaya. Unsa isulti niya sa verse 9? Mao ni ang isulti. And what you learn and receive and heard and sow in me. Daghan siya mga verb na gigamit din. Ingon niya, unsay inyong nakatunan, unsay inyong nadawat, unsay inyong nadunggan, unsay inyong nakita nganhi kanako. Do these things. Sa ubang sinulat ni San Pablo, ingon niya, be an imitators of me. In other words, if we are going to follow the footsteps and the testimony and life of Paul, tingali, makaingon din kita na we are excelling in our life in Christ. Nga naman, tungod kay si San Pablo, iyang ipamatud-an nga doon ang gayon siya'y tinuod ng kausaban. Diya kang Ginoong Jesus. Kung gani iyang ihagit ang mga tao nga tanawon siya, paminawon ang iyang ipanudlo, o mag-learn sa iyang kinabuhi. Tungod kay gipadayag niya diha sa iyang pangkinabuhi, adlaw-adlaw sa iyang pagpangalaga. O gumanya na ningon San Pablo, and the God of peace will be with you. Kay kung natong kinabuhi, musibo sa mga butang, nga gitudlo ka natong gikan sa pulong sa Ginoo, dan kita makabaton ni anang kalinaw nga gikan sa Dios. Malinawon kita magkinabuhi tungod kay ang Dios mauman ang nahimo natong Lord sa atong kinabuhi adlaw-adlaw. Si San Pablo, iyang gihagit ang mga tao to look at him, to see him. He gave his life as an example to the believers during that time.
He rejoiced in times of difficult times. Daghan kita may balaan ng mga kalistanan ni po. And he continually praying for those ones who are suffering. And he did that with joy. The Philippians were to continually practice that which they had learned from him and received by way of formal teaching. Mga kaigsunan, wa kita kay balo kung tanos as Ginoong Jesus mubalik. Apan ang mga pagpanudlo na atong nadawat o nakatunan o ang mga tao na nagatudlo ka na ito. Mauhimuon natong habit sa atong kinabuhi that we will continue to do the things what is right because we know that Christ is coming. So, nagkinanglan kita mga magtutudlo na nagatudlo yun sa pulong sa Diyos. Nagkinanglan kita mga expositors nga expound yun ang pulong sa Ginoo. Kahit ang pulong sa Ginoo, maoy makig-istorya, makig-sulti sa tao. Ang tao. We need preachers, we need pastors who are good expositors of the Word of God. So that the Word of God will speak to the people. Not the pastor. Dili ang pastor ang makig-maghangyo sa mga tao. Pulong sa Ginoo mo'y mutandog, pinaagi sa kahong sa walang Espiritu Santo sa mga tao nga maminaw ni ining mensahe gikan sa iyang mga pulong. Practice what they heard from others about the apostles' life. Tingali dunay mga taong gawas kang San Pablo na nagapadayon sa pagpanudlo o tingali nag-encourage na kinahanglan ikinabuhi gyud kung unsay inyong nakatunan o unsay inyong nakita nga maayong mga butang diha sa mga alagad sa Ginoo, as well as the principles they saw in his life while he was with them. The promise, if they obey, they will have peace that passeth all understanding. Ining atong panahon karon nagkinanglan kita kalinaw. Dili kalinaw nga iya sa kalibutan kay mawala man gid na. Pero ang atong gipangayo kanang kalinaw nga makasabot kita nga bisan naa kita sa kalisdanan, we still have peace that is from God. Masukod ang atong kalinaw nga atong nadawat gikan sa Ginoo kun naa kita sa kalisdanan. Nga muhari gyud ang kinaiya, ang atong kinaiya nga muhatag gyud pagdayeg paghimaya sa atong buhi nga Dios. That is our desire. Desire ni San Pablo ni atong nga panahon. Mausay atong tinguha karon nga atong panahon that everyone should live a life that is peaceful. Mahimo lamang malinawon kita mga kaigsoonan kung tugutan nimo, tugutan nako nga ang tag-iya tinubdan sa kalinaw atong tagaag pagtagad na mahimo siyang Lord sa ato ng kinabuhi. Wherever you are right now, daghan karon mga naa sa pangunauna, naa yung mga ginaatubang ng mga kalisdanan tungod niining COVID-19. Dunay mga fear na kanunay nagasamok sa una-una. Wala gyud kalinaw apan ang habit karon gikan sa pulong sa Ginoo nga kun kita mag-aalaw kaniya nga nato siyang Ginoo ug manluluwas sa atong kinabuhi, then the peace of God will reign in us. Let us have that peace. We only have a short time, but let us live peacefully in times like this. To conclude our message this morning, the difficulty of their life at that time, seeing ang ilang kalipay i-snatch tungod sa kalisod. Apan dili na tutugutan nga ang atong kalisdanan o mga pagsulay o tingali ang atong mga
kagunaanan nga mo'y mukuha sa kalipay na ato gikan sa Dios. Ang atong ilagaran nga Ginoo, dili gyud siya nagausap. Ang iyang pulong kanunay nagapainumdum ka nato nga He is the same yesterday, today, and forever. His love is for us. Ang iyang gugma, alam yun ka natong tanan. He cares for us. Therefore, we ought to rejoice in God and the life He has given us, even if things are difficult. Tingali, malisod ka nato. Apan ang habit sa pulong sa Ginoo, let us rejoice. Let us continue to pray and let us be gentle and let us enjoy the presence of the Lord. He said that He will never leave us nor forsake us. Another promises. Dili ni pagabiyaan. In light of this, we can say always nga kita makabaton o kalina o kalipay. If we truly want the peace of God, mga pensunan, kung gusto yun nato mabatunan ka ng kalinaw sa Diyos, let us pray and bring all our burdens, our requests, and our needs to Him. Not tomorrow. Set up a time for daily prayer. Mahimo lamang nimo pagtugyan nato kaniya ang imong panglad kung ikaw magadul kaniya pinagis pagambo. Do it as an expression of your continual desire to know God deeply and experience His very own peace. Ask God to help you and me. Find time sa atong kinaiya which are beneficial and can be described according to the virtues that is being mentioned in Philippians chapter 4 verse 8. Whenever and wherever we are, such an attitude brings a positive approach. Kanang kinaiya na ginapromote diri sa atong lessons na kinahanglan sa pagtan-aw nato ni ining atong kapanahunan, let us look at them in positive way. God is still there. Dunay panultihon, behind the dark clouds, the sun is still shining. Tingali na kita sa dark, na kita sa mga problema. Apan naibalo kita nga luyo ni ana nga problema, o tingali in times of our problem, God is still there. Hallelujah. Let us not allow the problems we have now to live in fear and worry. Dili na tutugutan nga ang atong problema karon magkinabuhi kita diha sa kahadlok o sa kagulanan. Let us grow closer to God. Let us continue to pray for our nation. Pray for our leader, especially for our president. Let us pray for the need of our land. Nakita nato karon nga ang tanan ginaprovide sa atong kagamhanan. Apan dili gyud siya paigo, tungod kay ang tanang tao wala mang gyud sila mga resources. But let us continue to uphold in prayer, especially sa atong land. In this time of difficult times, we have to hold hands together. We have to come to the Lord in prayer. Because the Lord is still ruling in our hearts. Continue to pray. Tingali sa atong kaugalingong kinabuhi. Tingali doon na tayo mga pagkinahanglan. Why don't you come to sa tanan nga mga nakadungog ni ini nga mensahe karong punta, wherever you are, asa ka man nga lugar nga nakadungog ni ini nga mensahe, you still experiencing problems, I know. But the encouragement that we have today, let us not dwell in the problems that we have. Let us allow God to make us aware of His presence.
When God's presence is there, walay mga talisdanan na dili nato overcome. Nagaingon San Pablo nga to sa taga-Corinto, nagaingon, thanks be to God, it's given us the victory through our Lord Jesus Christ. Ato paminawon ang awit sa katapusan. And after that, I'll pray for you, for all of us, and for our life. Amen. This is my Amahan nga lalo, nagapasalamat kami. Wala gindi mo kami pasabdi nga makatubang niining mga kalisdanan, mga pagsulay, mga kasakitan. Imo kami kanunay di comfort pinaagi sa imong mga pulo. Kay ang mga problema, mga pagsulay, ug ang mga sakitan na among nasinatik, dili namo pagatubutan na mo kini sa tinuod na kalipay na among namatunan diha kang Ginoong Hesus. Hinuon taliwala niining mga kalisdanan, magabarog kami na pinaagi sa imong presensya, na makabarog kami na dunay kalipay. Kaya ang kalipay nga niya kanamo, dili man kinigikan sa kalibutan. Gikan man kinikanimo, kinipaglaong na among nabatunan. Nabisan unsa ang mahitabo, dinhi sa kalibutan, ang Dios nga among gialagaran, mga pagiging dayo. Thank you, Lord, for the comfort that you have given to all of us. Nag-ampo ako sa tanan na kauban namo sa iglesia. Tingali doon ay mga pipila, na doon na ay mga kabugnaw sa pagpagalagad. Tungod sa dugay-dugay na nga wala kami tikong. Apan giampo na ako, Lord, na ikaw pinaangis sa kahong sa balang Espiritu Santo.
mga bisita kanila o kanunay mga pahinungdom. Nga ilang gawaton kining mga kaygayunan o usa ka kaygayunan na magalagad sila kanimo kauban sa ilang pamilya. Kung dunay mga kaluyahon sa physical na lawas balatian, I pray that in the name of Jesus Christ, pray for healing upon each one. Iyan po namo ang tibok namong nasod. Nanginawag kami nga kining mga kalisdanan ng giatubang sa nasod. Tungod kini nga pamaagi nga ang mga tao mo dagok kanimo. Tungod kay wala na gyud kami laing katampan nga sigurado kami gawas lamang kanimo. Lord, niadtong mga naa sa kalisdanan nga balatian, naa sa mga hospitals nga natakbuyan ni ining virus, Lord, I pray that you would visit them, comfort them. Labi na gyud sa among mga frontliners. Daghang kanila nagsakripisyo para magkunta. Mukayanap kining mga virus. Apan doon ako yung mga tao nga dili pod musunod. Gani ginaampo na mo, Lord, nga imong lukmayon ang ilang kasing-kasing. Nga matuman sila sa mga pamaagi sa among pagamanan. Ug labaw sa matanan, malamog sila niya kanimo. Naghangi ako, Lord, na ikaw ang bless sa among mga friend na nasa lain-lain na nasod, na nakasinapi po nini nga klase na kalistan. I pray for comfort upon each one of them. Huwag kinaibalo kami ng among strength na gagkan lamang kanimo. Na pwede kami ng mga parog na maninaugon tungod kay ikaw man ang among Diyos na laman. Salamat sa imo nang gihimo o sa imo pang pagkabuhaton sa matalusa ka naman. Huwag karoon ang hugma sa gitnon ng amahan. Huwag ang grasya ni Ginoong Jesus. Huwag ang pakigdayat sa badang Espiritu Santo magkauban ka namang tanan gikan karoon hangtod sa walay katapusan. Kay kining tanan among gihangyo o giampo pinaagi lamang sa ngalan ni Ginoong Jesus. Amen. God bless us all.